So karon sa Tagum, wala na to si Sir. Naka-Xmax. Nako sa may dili sa historical. Chicken si medyo mura kog kanang SWAT karon. Kupuli dili magtaligsig no, ay murag wanon, gutom pod motor review. Dara. Naka-yellow na ni siya. Pilaw tanggalon hindi na ko. Pero for the meantime, papilit lang ako dara. Yellow tint. Aggressive man siya tanawon. So, nanami dali karon ni Charles. Patulong ni karon sa may Dunkin Donut. Uloy, mura gyapon. Aray ko na. Bulahaw itingog. Ha? 12 ka discount. Dapat karon kang palit kay ang nasa dito sa box kaya 15. So mga hatang big food dali na eskwelahan no. What's up? Ha? Mo gani? Sorry. Oh. Nag-vlog ko karon. Saan na bro? Nami diri karon feeding program sa Binkuman Elementary School. May akong kauban karon. Ay, magkita kay nalapas ko sa mawag. Ay, lapas lagi. Kani mo na yang kuya, layo ra kayo. Sa yung maingon sa karon may event boss. Sir, busy pa. Mo na mong feeding program sa amuang mini ride. Kauban ang plano ko biya kagingan ni. Oh, Dili mo dahil ng mini ride yung laos mo na mawag. laos na mawag. Ay, kakauban sa gating Magula. Okay nga, ha? Ulaw ka na. Nabi ka sa tubangan, maulaw mo ka. May kaya po. Wong tao kini, ikutin ka. Suot Sabay mo, asa gikan sir? Asa gikan plak. Ay, magay jud gani mo pusil sir ba? Ay, may isang. Lagi gulo na kita sa puro katawa. Basta, may Kira-kira. Sugusa po na sir. Pangatana lang. Relax na mo ha. Ay kay president karon. Ama. Tiga muka atau tiga perol. Oke, breakfast burger mo. Tiga tagal. Tara, breakfast to ang pangalo. Natay lang sa gitanta. Ako. Igsonos. Sino ka pangalan? Saya ka. Tara kaya, tara. Oke, kita gusto. Okay, kinsa na uyab dira? Nami mga uyab. Nami. Dami ay. Dapat may kauban diri sa gobyerno.
Mo niya mo ka ba sa group no? Napo Charles Creation dire. Oy so ito Charles. Charles Files. Oh, Princess Charles. Kadito na lang puro na kuya upload by. Gagawin bata. Gagawin guys. Oh, kuha. Ayo, bawal magbumba diri kay eskwelahan. Ha? Tanaw, ang idol.